kinabuhing estudyante ang pursigido ray makasiguro. Sa exams dili magpanuko, kay siya gayud makamao. Apan kining intaon nga tapulan, walay hinungdan, wala gay padulgan. Kay nigabot buwan sa Marso, balik na sab intaon siya sa ulo. Ikaw nga estudyante ayaw ing naani, ambisyon makapasa karon di maulahi. Pastilan og simbako, wa na gana ang nagasto. Pagkaluoy ba ninyo, asa na lang intaon ka mo? Sige na bay, lihok na bay, ayaw na paglangay-langay. Sige na day, lihok na day, harang dili makamahay. Sige na bay. Siguro si Inday nagplano mo trabaho, ingon sila ining katapos kuno. Sa kurso nga di sila sigurado, kaluoy naglibog si Kordapia o Kordapia. Pero abogado, doktor na sa kuno, unya mag-ininyero, di na lang maestro. Hay pagkakatag sa inyong ulo, dili gayon kamo inspirado. Musunod na lang kamo sa uso, panigarilyo, inom, maot nga bisyo. Dinidapita sila aliso, sa uto sa hapon o sa butag sayo. Ug hantod sab sa kagabhiyo, sa kasada giparada ang ila mga naw. Sige na bay, lihok na bay, ayaw na paglangay-langay. Sige na day, lihok na day, harang dili makamahal.